Hello Gemini, kumusta man mo? It's time for your reading. This is Polestar. Welcome sa akong channel. I hope everyone is doing great. Ang kaninga reading is about you, your present condition, as well as kung unsa man ang mga nahitabo sa imong special someone. Ang imong special someone, mauni siya ang tao nga imong nahinumduman sa kaning pagtan-aw sa video nako, or ang person nga you have been manifesting for so long. Alright? Check nato kung unsay gihuna-huna ani nga person. For those of you nga bago sa akong channel, I hope you can like and subscribe para maka-receive mo og updates from me. I also have another YouTube channel for those of you nga ganahan og English to ato dito. Ang link na ara sa akong description naa sa about page ng akong channel. Alright. Kadaghan. Alright. Ang imong person kana ay 8 of Pentacles, na ay 6 of Swords, na apoy Page of Cups, and also the Sun card in reverse, and 8 of Swords on the reverse. You have Page of Pentacles. So, grabe kadaghan. Alright. So, isawan nato. I think ang kani siya nga tao, naka-receive ni siya og karma. Okay, recently. Okay, kung unsa to iyang gitrabaho sa una, naka-receive na siya og compensation, siguro salary, or kung unsa may dapat nga iyang ma-receive. Kung negative to or bad ang iyang gihimo sa una, naka-receive na siya og bad karma karon. The Justice card could also be a legal situation, a legal battle, pero I feel like kani siya nga card, small things na ni siya nga kanang maybe naka-receive ni siya nga tao og special lesson. Alright? You also have the Page of Cups and the Sun on the reverse. Mauni siya ang nakapaseryoso sa iya ha. Okay? This person is interested sa usa ka tawo, dili sa imuha. Could be nga na-notice kaniya, could be nga nakita kaniya adlaw-adlaw, pero ang iyang attention kay naa sa ubang tao. Alright? But something happened to this person and naka-realize siya nga dapat magseryoso na siya karon, dili na siya magpugal-pugal. Okay? Tanawa, naka-let go siya sa iyang fears, naka-let go siya sa iyang situation. But this could also be your situation. Na-trapped ka sa usa ka butang nga maybe dili ka ganahan, na-trapped ka sa usa ka butang maybe na-obsessed ka, sige kag kahuna-huna, although gitagaan kag chance sa universe nga you let go, you free yourself from this. Okay? For some of you, this is a career situation. Okay, look at this. You are capable of producing, you're capable of creating a project, an idea, or something. Could be a relationship. Siguro it's time for you to move on and find another relationship. Mangita kag lain relationship, kay kung dili ganahan ning special person nimo, why not mangita lang kag lain? Okay? And I feel like you could be happy just by, living your life, being happy. Siguro naa ka sa stage karon nga magyaga-yaga ka sa imong friends, kay gusto lang nimo malingaw, gusto lang nimo mag-enjoy. Okay, maybe at this time of the reading, nag-enjoy ka with your friends kay Saturday man ron. Or life in general, ganahan lang ka og new beginnings,
I feel like this is a location. Gusto ka mo biyahe. Gusto ka makaadto sa usa ka place nga ikaw lang. Maybe because kinahanglan nimo maghuna-huna, kinahanglan nimo mag-relax ang imong mind. Okay? In the past, muraog na ay mixed signals. In the past, someone kay interested gyud. Kadyot sa. In the past, somebody here is very much interested. Could be ikaw ang interested sa kaninga person or kaninga person is interested with you. Okay, pero ang ako lang na feel good kay this person is interested with somebody else. Okay, dili sa imo ha. This is your energy kaning tulo ka buok. It's encouraging you to find ngita lang kaglain. Okay. Check na to ha, unsa pa. Do not attempt nga, pag-attempt nga mag-create og new beginning ani nga tao, kay dili gid siya mo prosper, dili ni siya mo lahutay. Okay? I see Libra, I see could be Gemini. Could be Gemini, Libra, Aquarius energy. Basin Libra ni siya. Pwede sad ni siyang there is also lain situation ani, okay? Ang imong person could be nga kaingon niya interested ka sa lain tawo. Kana lang. Kaingon gid niya nga interested ka sa lain tao. And then kaingon niya nga ready na ka mo move on. Ready na ka nga i-abandon siya, ready na ka nga i-neglect siya. Ready na ka nga dili na mo storya sa iya ha. Ana gani mo na iyang gibati. And this person gusto niya maghinay-hinay og balik sa imong kinabuhi. Alright? For some of you, pero dili tanan, ha? Okay. Maoy na feel ani niya nga tao. Okay? Kung unsa man tong fears niya sa una, iya na tong ni break away to siya kay tungod kay gusto na niya mo balik sa imuha. For some of you lang ha, dili sa tanan sa inyo. And gahinay-hinay na siya og plano kung unsaon pagbalik sa imuha. Kay naka-feel man siya nga naa kay lain or ang imong interest na adto na sa lain tawan, dili siya ganahan. Okay, new beginnings. Could be a new cycle. Ana. So, could be magbalik mo. Or could be nga I think this is just friendship, okay? Magbalik mo ustorya pero friendship lang sa ani. Okay? Daghan ba yung magmaagian ani?
Daghan magmaagi unlock. 10 of Swords, kasakit sa kinabuhi, pero mahuman na ni. Okay? Dili pa ni mahuman, mupadayon pa ni siya. Pero, naay happiness, maski daghang challenges sa inyong life right now, kung mag-uban mo, mga malipay mong duha. It's like siya imong happiness, o siya ikaw iyang happiness. For some of you lang ha. Ano? Pero katon gani ha, for some of you, naagid siya ganahan nga laing tao. Okay? And I want to know your part also, kung kumusta na ka. Uy, naagi tower card. Naagi mo challenges kid. See? There is an offer. There could be happiness here. There is an offer of love. But there could be trickery here. Na ay cheating. But this is a deep connection. This is a mutual. Siguro na ay on a mutual. This is, it's like kamong duha, pag mag-uban mo, satisfied kay mo, komportable kay mo mag-uban duha. Kaso, naagyoy mga balakid na ay babag ani. Could be lain tawo, could be ang sitwasyon karon, ana. Pero maybe magkauban mo ani, magkasrehay mo, even magkauban gani ani. Like physically magkakita mo, ana. Siguro kung internet ni siya, magka-chat mo nga makitaan gali ninyo inyong mga now, ana. For some of you, yeah, this is a predictive energy. This would likely happen this August, pero I hope you can manifest. For some of you nga ganahan gid makakitaan ni nga person, i-manifest ninyo, i-pray ninyo nga mahitabo ni as soon as possible karon July. Pag dili August na gid ni siya. Okay, di na po ni siya maabot og September, mga August pa. Pero whatever it is nga ganahan nimo, it will have its proper karma. So kung dili ka ganahan og mga negative things, watch yourself, kinahanglan nimo nga kanang maghinay-hinay sa imong istorya, maghinay-hinay sa imong mga desisyon. Ayaw pag dali-dali kay moabot ra ang right time sa imuha, moabot ra ang right person sa imuha. Okay, ayaw pud pag-ingon sa imong kagalingon nga naay na kagusto sa imuha. Ayaw lang paabuta nga kung nakagusto man sila, paabuta nga i-express cute kay alaot man ka, alkansi ka. Ana gani? So this is what I have for you, Gemini. Thank you so much for watching. Keep on checking my channel kay from time to time maghatag kit ko og reading for you sa mga akong mga fellow Bisaya. Salamat, and I hope you can support my channel. Thank you so much. Bye-bye.